For today's video mga kat, ato i-challenge ni Kajin mga kat. Ug kuan maka-answer ba siya? Nay whiteboard. Ako na ibutang siyang agtang. Dito sa inyo sila. Nauna ko ni magina. Yan ay price mga kat. Tagaan nato siya price ngara. Asa man? Na may price. Tagaan nato siya price na. Wow! Ay mo hani kung maka-answer ka. Iya, ako ni. Ari ka mo tiya, maka-answer ka. Ay mo hani. Ako ni Dan, ako. Butang na rin. Dara price mga kat butang na rin. Layo to ni Kajin kaya yung ko. Serious ha? Ako tandaan. Ya, tara whiteboard agad ato ibutang siya agtang. Itiis ni Kajin kung masagid siya kait. Limited ang gyapon ni sa pan, mga gamit sa eskwelahan no. Ato na naiikwan siya ngo. Yang agtang kay padool siyang utok. Ako na isulat agad. Yung tarog agi ni mong ano ni mong marker eh. Magluko di ko maka-answer kay nay pingura ba? Ako na isulat. Kangilo ka na oy. Nawan adi na bang ka marker. Yung marker magat hanap na kayo. Nah, sana yung markira din ng agi. Lang saan ni? Agi na. Pikas naman sa pikas. Tara deh. Udah speakers deh. Loyo-loyo deh markira. Lubot. Ya, pasudan yung ko ni mga. Ah, pakita nila. Nasaan ni mga get? Nasaan ni? Mga kikat? Nasaan ni ba? Kung makuha na ni Kajin magat, mansira na niya na siya price tara. Mo hani. Mo jana. Jana mo ansira na mo series. Atoy butang magat, atoy palayo kay kuha niya ni Kajin. Butang na. Nyapil man yung mong palay. Nyapil man yung Among palangga. Okay man siya. Paray kung siya kapil mo. Sunod na nita ko na pagkan. Sunod di na nako. Kamusa? Ni Kajin magat nangutana na ninyo. Kamusa pag ansero ako ni tangtangon niyo kung balhin. Ako ning gi butang siyang agta magat para duldool siyang utok para maka-answer yawa. Duldool siyang utok. Dari answer ane. Ha? Mutan ako. Dari answer. Tana ko. Mga kikiat, mga ding answer ane. Ikaw mo yung answer be kay di lagi ko kibaw. Sarap ni Kajin magat, kamo na yung answer niya. Ya sila yung makadawat sa premyo, di ikaw. Ako lang. Alam premyo? Oh, dara. Ano nagbaan? Ano nagbaan lagi? Ikat. Dada, unta lagi ni. Kita yung answer be. Ako na na yung pansiron. Oh, okay, lagi. Di, answer na. Answer kiss ni mga kikiat. Dili ko no. Ha? Dili. Mga kikiat, unta lagi ni. Kamu answer be. Dara, oh. Dara, bag-or ba kayo ni? Related doon na si mong gamit sa eskwelahan. Mga kikiat, unta ko lagi ni. Kamu answer be. Ako lang sa'yo. Sanina? Sanina? Gamit sa school gani. Ano magamit sa school ba? Uniform? Dili. Araw agad. Sama na. Okay. Lapis? Ha? Lapis? Di monggo. Di na lapis got. Chok na. Chok! Unsa? Chok lagi! Sure, mga gagad na lapis ni. Ha? Ugo no? Ko. Di na lapis got. Lapis. Uling na. Uling. Naka-answer man ko sa premyo. Nasa premyo, naka-answer man ko. Onya sa? Ha? Palit lang ng bitsik asin. Aya! Ako to tigomon. Ha? Ako to Asan mo tigomon? Naningil nas di Kajin sa premyo mga. Asa man to tigomon? Itigom na ko sa katong rabbit. Asa man nakasuwat si mga agtang? Lapis. Ha? Lapis. Ansiran ni Kajin magat dool mo gud siyang utok kod na magbutang yang agtang mo nang ka-answer dayon. Ang ganito undo. Sultian kang miming? Okay. Sultian kang miming. Oh, tara. Thank you, Ming, ha, pag-answer.